Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Tage, abdi mo kay. Itok mo nung kunin mo. Ay, kasakit akong lubot, ay. Sabto ko nakita sa maabot. Ha? Ano day? Kung sabi mo nakita ni mo sa umabot ni kay, ha? Iwan mo tanim mo, eh. Pero kung nasukukan ako. Toto pamati. So na ni kay, basta ikaw musulti. Ako ginang itatak sa kong utok. Toto, ayaw git pagpaduol sa dagat. Unsa? Unsa ni kay? Kay man ikini ako isulti to. May daw ta mahitabo ni mo kung mo paduol ka sa dagat. Labi na kung mo lang ka. Ano din ni kay? Ano sa tanim gipanulti, eh? Unsa ba mo nakita ni mo sa diyang gihikap ko ni mo, ha? Nalungos ka sa dagat. Ha? Unsa? Kakuyaw gud ana ni kay. Malumos ko sa dagat sa umabot. Kana kung maduol kag dagat. Mao nga karon pa lang. Didaan ko na ikaw sa pagpaduol sa dagat. Labi na gyud ang paglangoy. Ha? Awa, hindi mo sa kuhilig og dagat ba? Timan igid ha. Ayaw gyud pagduol sa baybayon. Kay mao ka ng kamatian nimo. Ay, kabalakan ni kay. Di ko mapadulog dagat pero may mo gidang balibaran ng kamatayon. Dili sa normal nga paagi. Pero niya kitas kalibutan sa mga kahibulungan toto. Ang tanan dinhi, pulos limbong. Ni kay, kung mahuman na ta sa atong misyon din, mamauli na kita sa atong kalibutan, ha? O niya na. Kung mahibawan ko ng akong koneksyon ining dapita to. Dali na. Asa man ta? Mamali kita sa bay nga ba to? Pero ni kay, matuntulan pa ka na to ang bay nga ba to nga? Sunog naman ang kakahuyan. Wa naman na itong mga ilan ng mga kahoy. Kinahanglang mo abot na kita sa utlanan sa yuda sa kabugasyon. Aron adto mangandam sa atong pagsuong sa maong gingharian. Matuman! Ay mo, unsay ikasulti nimo? Ang akong ikasulti, madam. Sunod-sunod ako kung sa imong plano. Ang nagunang sundao ka nang mibalik. Oh, uy, gusto mo kinikitaan ini sa unahan nga nagdali mo ni. Unsay naa sa unahan? Sa busay, may tao sa busay sa bangaw. Unsa? Kinsong ka ni mga tawana. Mga nasando ng siyandoy. Buhi si Andoy! Ay. Hinahina na si mong pagkaon, mahal nga Reyna Santan. Ay, gagutom na yun na siya kay pilagod katuig na guna siyang wa siya makakaon. Kay bulungan nga nabuhi siya, pila ka tuig nga natuog lang. May gahom ko no nga nagputos niya. Mao nga, mabuhi yun siya. Mahal nga Reyna, nakabati ka ba na ako? Uy, nakabati yun siya kay may tanaw man siya ni mo iba. Nainumdum ka ba sa nangagi? Nausa man ang mahal nga Reyna. Di mo na siya magasulti. Uy. Nagsigi naman na siya og sinyas. Pasalua nga di ka na mo masabtan mahal nga Reyna. Mihikap na sa siyang tutulan og bitudlo sa layo. Amang ang Reyna! Unsa? Amang lagi yun ang Reyna! Amang! Atod. Nakita ninyo? Amang yun lagi! Dili siya amang. Unsa? Mao ka na akong nakita. Dili siya amang. Uy. May gipangita siya. Mahal nga Reyna. Kalma lang. Di mahimong
magpadah ka sa mong kabalagan. Uy, naipuon sa magka ng iyang gihilakan. Ang iyang mga anak tingay. Unsa? Dili, natutuluan kita sa mga kaaway. Ang mga sundao ka ng itong nga, sa itong maging harian ka na nasa ibabaw na bonsai! Ay, buliho! Ang buliho, mamatay. Yung mugliho ka. Uy, sa nabataan ng ngita mo, Ay! Ayaw yung mugliho ka. Ayaw yun. Nakabangon na di ay ang reyna nga way hinungdan. Uy, hala! Madam Bakukang! Hey, wa ko'y sa di mo, ha? Kauban ka na sa akong mga kaaway. Busa, kaaway ko na usab ikaw. Dakpa silang tanan! Ayaw, itas! Ayaw lang kong i-appeal kay tiguang naman ko! Hey, ako sa... Ang simtid Ako ko! sa... Hey, tikuwang sa ko. Uy, karoon niya ako nakikiguang Nasunog hangtod kini bahinas kakahuyan toto. Oh? Dako gining sunugan ni kay. Ni kay. May kagubot sa unahan. Oh, ni kay. May nagpabiling nagbarog sa kahoy. Sa gigikanan sa singgit. Ang busahi ka na. Uy, hala! Ba mo itong may buto? Toto, tago! Pasalipod sa punuan sa kahoy! Oh, stop ka! Toto, magasundaw ka na sa itong nga palasyo. Kapusa sila tanan! Oh, Kapusa! Si Elmo ka na. ang traidor nga ilmo! Ang rapist! Ang kontrabida! Ginagtabida! Ginagtabida kung kinabuhi ni kay! Kapusa silang tanan! Kung napuka sa usa kayo, guys! Ang daotang reyna ka na. Oh, di ka po sila si Iggy! Ang Iggy na sinula! O sino yan, Doy? Oh, isa mo nang naglakaw! Si Reyna Santan ka na. Nahigmata na siya to. Oh, basa kayo siya! Nakamata siya tungod sa kabugnaw sa busay. May gahom yun ang tubig sa busay ni Kay! Magkupa! Ang busay! Oh! Saan naman yung Reyna, ha? Mag-ibubaha man ang busay! Kamahanan na gini kaayo ang barangan tungod sa itong nga pernas. Pero ang iyang gahom sa pagkadautan. Baklagot! Balik mo lang ng tanan ko! Pinahibaya ang reyna! Oh, oh! Pinahanglang iyang ihatag ka na ko ang koronas magdarayna sa dili pa siya panyon! Nakadungog ka ni Kay! Mabalik sila sa palasyo. Kay, o siya tumato na! Sundan na to sila sa palasyo. Pero, dili pa karon to. Usa! Kayo siya may tumaton! Ay, Manoy Ibo, masamad ka, Noy. Hey, nataruyan ka sa pana sa mga sudaw. Maulagi. Lagi. Padayon lang ka mo sa pagsunod sa ilang gusto. Kay, Aron di ka mo niya patyon. nganong kamera may mo sunod? Ikaw di ay. Mugitias ko. O siya? Ikaw rin mo ikas. Mamatay na ko. Ay, hoy! Wala. Oh, Wah! Ano sama na siya? Patay na siya? hey! Hey, hey, tabangan ninyo. Mamatay na siya. Andoy! Diyan na lang patay! Dali na, Andoy mo pa dayon pa kita. Wala. Patay na yun si Andoy! Patay na yun si Noy Iba! Kaluoy sa busay. Nasunog ang mga kahoy sa palibot. Salbahis ka tong Reyna. Mikay, luwason na to sila sa lula, ha? Sundan na to sila. Kung masunod na nila, watay mahimo to. Kinahanglan may gahumtang ikabatok sa daotang reyna. Pat yun sa dautang Reyna si Reyna Santan. Humanughatag ini siya yung korona, day. Dalawa ko'y mahimo to. Mamatay lang ta kung matuto dito. Kinahanglan may gahumta.
Pero asam tagahom, ha? Oh, Nikay, nausam ka, ha? To, ang ako sa katiil, nihubag na sad. Nikay, misamot ka daga ng imong mga butoy-butoy. Nikay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!